and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Unsa ka na? Lipayon mo akong anak o dili? Lipayon mo ba si Wina? Dili. Gahi ka gyud ha? Unsa na sa imo ihadlok nako? Dili ko magkabaong manghadlok. Mugawas ko, aron manduan ko ang mga tao. Aron dadon din ang imong kamanghurang igsuon. Ganong inyo mang-iamo nga laing tao? Ingon pa mo ni anak kadesperado? Ingon ba na agresibo aron matuman ang among gusto? Mauwi tanong sa mong utok kagamhanan ni. O bisa ko sa among gusto, kinahanglang matuman. Natuman ni Anastasia ang imong gusto? Gusto kang masayod? Sa ato pa. Kang anggid ikaw ng maong rosaryohan. Mga demonyo mo! Oh! Di pa! Boy! Traitor ka! Panumalo ta! Dili ti kasibugan! Ayaw lang pangalit! Adyay! Andam ko musokol mo! Musukol ka na ako? Ha? Ang tuwa sa langit ang akong gikadlukan! Ang mga tao nga parehas na ako! Labi na gyud sa kademonyo panas na mo! Dili ko subugan! Ano sa'yo mo gusto? Bunga! Kay andam ko sa pagsukol! Ano ka mapagawas niya? Magpasalamat kang naasiwin o magpasalamat ka niya. Nahawasan na sobrang kainit nga bisakas kong utok. Kiingnan ti kang wa kumahadlok ni mo! Huwata! Huwata nga matuman ang imong pangante! Huwata! Nahilabtang ikan niya si Ann. Pero bisag tinuod pa ang iyang gisulti. Wa mausap ang ako paghigog na ni Ann. Andam gyapon ko mudawat niya. Bisag dili ako may nagkauna. Nahibaw ko. Kung tinuod man ang gisulti niya itong demonyo, dili ito kagustuhan ni Ann. Pero si Putsoy, mauna sa ilang gipaharan. Paano ko masayo doon sa ubos panalipod ng ako mga mahal sa kinabuhi? Layo kay ko nila. Ang paghawak ko ng groceryhan, parehas ra. Nga si Ann ang akong gihangkat. Ayaw ko pasagdi ha. Hunghungi si Ann nga mahal kay nako siya. Og iapil siya sa pagpanalipod ang akong mga manghod. Ayaw intahon itugot nga makuha sila sa mga demonyo. Maluoy ka na ako, Lord. Nga na hilabot ka man? May nandungog kong tagubot sa sud. Ug sige pat mo ka, Jay. Ako na siyang gihadlok. Aron mo tuman siya sa kong gusto. Nga lipayon ka. Unsa? Anak ko ikaw. Kita lang duhang nahibilin. Human ito magkusog galino. Busa. Kisa pa may magtinabangay. Kung dili, kita lang duha. Murag karon pa ko makadug nimo nga miangkon nako nga imong anak. Ayaw naghanduman ng agiwin na. Kun buhi ota si mama. Unya nakadungog nga milito kanila ng po nga anak. Dili na gyud siya magbahay nimo. Giingnan ko na ikaw nga ayaw naghanduma ang nangagi. Ngano? Nakonsensya ka? Kay bisan niya tong gagmay pa mi. Wa gyud nimo ipabatyag namo nga amahan ka namo. Buwisit! Buwisit! Dali siyang mibiya. Tingali, karon pa siya dutli sa mga pagmahay sa iyang anak. Nagtuo man ka ko nga wa ko'y amahan. Tungod kay bisag sa gamay pa ko. Wa na ko makatagamtam sa iyang pagmahal. Kanunay nga si Mama Ray among kauban sa pagsimba. Kung doon ay okasyon sa eskwelahan kani adto, si Mama lang ang kanunay mo tambong. Sobra ang akong magmahay. Kung nga nung dili pa man si Mama mo ay nabuhi, si Papa unta to. Siya unta mo'y nadatugan sa nahugno na mong bahay. Pero, dilo na ako magsupak-supak sa kong amahan. Gikinahanglan ko pagkaayos siya. Ingon man ang iyang mga tao. Aron madadin si Butsoy. Niya na si Anastasia. Kap,
Gipawat mo tabog dugay. Wa man. Dali. Musuod ta niya ng kwarto. Kay una taman lakaw, kinahanglang dunay briefing aron mahibaw ta sa atong lakaw. Sige, sige, Kap. Wa ba gid nimo pahibaw si mama nimo ning atong lakaw? Wa, Kap. Kay nakasiguro ko, nga kung mahibaw siya, mahimong iya kong pukngan, o kaha, muuban siya nato. Matod sa leader nining maong grupo, dili maayo nga magdatag sibilyan. Dali na, Anastasia. Nagpaabot ka na to ang mga kapulisan. Ingon man ang mga ahente sa PIDEA. Ay, gikolbaan man ko. Na, tigalig na guna-una na sab kang day anang. Ay, muli day una ko ninyo ha. Nang, fan. No, sige, Carol. Malakaw ka na lang, Wa ka daliti bisag pan ug juice. Ay, sus! Ano pagpakabana pa na, Fanny, oy. Maanad unya ko, be. Siupaw o burger bagi ako ang kinaham. Tukan lagi ka. Siupaw o Karol, burger. Karol. Imo kaning makita sa Puto baya. Anastasia. Papuli abaya dayon ha. Lain baya gyud kayo ang kinupa sa akong dughan. Di pa ka nagtudugay milakaw ang akong amiga na. Basta, papauli siya Karol. Palihog lang. Ay, tanduan na lang na, Carol. Eh, lam di Fanny, oy. Sige nang. Ako gani makita si Dayan ng Milay. Ako dayon siya papaulion din, he. Sige. Sige. Ato na ko, kibalangan ako. Ano ang puto? Ano kami lay, oy? Tarong ya, ha? Kita lang ba yung dua din, eh? Da, oy. Kay ba yung ka? Nervyusa kay ko. Nervyuso di, oy. Oy. Sa man gusto ko minom og tubig, ha? Ikuwatik ko. Hunsa ba nahitabo na ako? Nganong kusog bang kayo ang kinuba sa akong dughan? Kap, Ngano ka, Anastasia? ayaw lang ka pag-upan. Ano sa? O nganong dili man kunin mo pa ba nun? Kuya man ay ang atong lakaw, Kap. Dili ko gustong maamong ka. Tungod lang sa akong tinguha pagluwas ni Jay. Nahibaw ka ba? Kinsay target ning ato karong lakaw? Dili si Jay, Anastasia. Instrumento lang siya. Tungod kay ang target, mao sinulas ko barido. Nahibaw ko. Ilhon kong dakong kapakyasan sa akong pagkakapitan. Kay wa ko masundi ang daw tang binuhatan niya na tawanan. Sud gawas lang dahil siya sa atong barangay. Pero gipangita na dahil siya sa mga ahente sa PIDEA. Dako ka ng tamparos sa akong pagkakapitan, Anastasia. Kap, Busa, ayaw ko pugi. Muuban gyud ko. Ug andam kong ibuhis ang akong kinabuhi. Mapatigbabaw ko lang ang hustisya. natandog ko sa imong kamatinud-anon sa imong serbisyo sa atong barangay, Kap. Kanunay kong iapil sa akong pag-ampo ang kalampusan sa imong pagkaamahan sa atong barangay. Salamat. Salamat kayo, Anastasia. Oh, pasakyo na ta sa ilang sakyanan, Anastasia. Oh, wait, what's that, Ron? Ang inahan ni Jay. Oh, kita yung gitawag. Tingali, kay kita ramay ni Adinhe. Kita ramay nag-atubag. Ayaw ka na ugang, ha? O saman, what's siya makailan na to? What's siya may bawa sa ato mga nga, masingit man siya, hoy, hoy! Bayo niya, bahala rin na siya diha mag-hoy, hoy na siya, mahimo na siyang kahoy. Oh, Di ba mo magawas diha? hala, Hadlok mo na ka! ayoy! Yatis na. Kisa ko tayo mahadlok niya. Ayaw lagi pagkawas. Bahala mapagaw na siya sininggit og hoy. Kinulong, musangpit siya sa atungan. Una siya ato bangon. Pagawas mo! Uy, batasan. Mo ni akong kumarihan. Uy, batasan. Bastos kaayo. Tuig mamatay konsumisyon. May magsiya itipon sa mong anak, si Jayman.
Unyag mo tipon sa pagpuyo sa akong anak og kang Jay. Oy, may utok pa to si Jamie Loy, oy. Pagawasan ninyo ang akong anak! Ay, Kamay. ako na lang gawason noy ay. Ayaw lagi, ayaw. Mautas atong mga silingan. Okay na, ikaw may mauwang. Nga siya may nagsinggit diha. Gawas pa, nakailak ay ko ni Rusing. Ang atong mga silingan, nakailak ayo kang Rusing. Busa ayaw ka bala ka. Bahala na siya diha. Hoy, Saban! Saban, huwag maggawas ninyo diha kay labayo na kong bato ng inubay! Yoy, lagot ako daw. Animal, ay, di. Oo, nga mo gawas ka man. Mugawas ko. Ano na, magkuwag tanod. Sa ngayon nga, labayon niyo batong atong bay. Si ikaw po rin sa mga tanod. Bantay lang din niyo ha. Tingalig, maigo ka sa batong iyong ilabay. Maayo kay bigawas ka! Dili, ikay ako gigawas. Hoy, for your information. Unsa? Magkuha kong tanod, aron ipapriso ka sa imong kasamukan! Nayabag ka ng bayuta ka! Wa pa! Pero hapit na! Hapit na tungkol sa imong kaalingisig! Ipapriso tagyog ka! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!